Igsoon na nga daw ka na itong tanan. Kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales? And then, may partner ka pa na ako dari suwan dito yan. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Ano importante, ito pagpanalangin sa itong labang magagahom. Thank you kay Lord. Sa magyata ka namang grasya, matagad lang. Okay, ang atong suwatan po karang tukatagan ng pagtagad. No? Pinadakinis usa ka babae. Kanapatago ang sangan nga Madonna. Kini, gibuhatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong singer, si Madonna. Kini akong problema bahin ni sa among sitwasyon sa bahay. Diin ang tapadras among bahay ang bahay sa igsuon sa kumbana. O kung nganong na problema mi, ingon mong ini ang mga panghitabo. And baby, every time you touch me, I become a hero. I'll make you safe no matter where you are. And bring me everything you ask. Day, Wala, sinaluklik maron. Nga naman nang! napa mo'y mantika, day, diha? Ha? Mantika ba? Napa ba mo'y mantika, diha? Nautan kong mantika, dire. Akadiyot ha, akong tanaw, nung naapabahan. Ay, naaran lang oh. Kaigo ka tingali ni uy. Oh, nganong dato pa man ni mo diri, uy. Nanawag lang ang karon akong ipakuha. Ay, sige na lang gud uy, nga naman gudi ay. Aduol ra ana, nagtapad na gud ang atong bahay. Unsa na giluto din mo nang? Ay, mag-adobo kog manok. Nya, nahutdan man kog mantika. Wa man ko pinasugo pagpalit og mantika, good. Kay tuwa pa may gilakaw si Manoy ni Mutino. Ah, di ay ba? Sige, diwasa sa nang giluto ni mo diha. Muli sa ko kadiyot nang. Ay, salamat aning mantika, ha? Sige lang kay ni kalutuin, ni tagaan ta ka. Ay, salamat. Kaya ang among sudan, no, dulo sa town. Sige nang, atas ako nang. Sige, day. Hatdan talang niya ka dito. Salamat nang. Asa naman is ng lukling, uy? Ingon siya kay iya kong hatdan o adobong manok inikaluto. Imposible sa dugo pa maluto ang manok. Ay, basig karong taod-taod. Lami araba ikaw og adobong manok, uy. Doon na! Gusto mo ka niya? Piling mo ka. Nakikipabot? Naaunda dong, pero maragwa may klaro nga mo, Ari. Ha? Kita man? Sinang lukling. Ah, nga naman. Tuwan na sila. Ayaw lang, uy, maawaw ko. Oo, magkahaon sa madaya mong toyo ng lokring. Ay, nangayo manggod sa mantika diri nato. Kay nahutdan ko nun sa mantika. Mo to akong gato dito sa ila. Mag-adobo dahil siya manok. Kunya kay gamay raman iyang mantika mo to nga nangayo na lang siya nato. Wa man das manoy tino, wa man kuno siya masugo. Ah, oo niya. Mao to paghatod nako dito sa ilas mantika, sa dihang uli nako, giingnan ko niya nga. Sige lang day, kay og maluto na ring adobong manok, tagaan ti ka, hatdan ti ka dito. Nya, lami ba kay ikaundong kay noodles ba ang atong sudan karon. Di, mo to, naghuwat ko niya nga mo ari siya. Nya, mura ganina raman to siya galuto. Uy, imposible kay ko pa maluto ron. Nga ba? Ay, ba't sila mo to? Oh, ambot lang. Ay, palit lang sudan dito ko. Palit ulit mo do. Ha? Nanulyo na di mo? Ay, oo. Ay, salamat taon. Makakauna gitaglamian ni. Sige daw, magpalit ko kay mga unta. Okay, paghapil na sa supring. O, dong. Ayo! Uy, ng lokring. Don, Tibor. Namoy gamay ng suka diya, dong. Tagaira ko dong bikay, nahutdan di kong suka. Ay, oo, kaniyot na ha. Ah, dere na mo. Suka. Ay, salamat taon. Uy, wag kayo sudlanan diya, dong. Awa. Ato lang kuha dito sa inyo nang. Ibalik na na tao ni Guman. Kuha ilang na. Ah, sige dong, salamat ha. Ato na na. Ayaw mo kung gisaan mo doon na tao. Tagaan ka sa inyo mo kadubong manok. Ha? Ayaw mo kung siya gisaaran nga tagaan mo kadubong manok. Ikaw mo kung niloto. Ay nigloto. Magda ko ka dire. Wa man. Aha. Wa man kumusaad. Mao ba na? Wa man ko mag-adobo. Nagsinabaw raman ko. Manok akong gisinabaw. Unya, nagsugba ko baboy. Mao nang nangayo ko ninyog suka. Mao ba na? Sige dong Tibor ha kay basig. Nahubsan na turong giluto na kong tinuwang manok. Aris ako dong. Salamat aring suka. Dong Tibor, dali na dong mga una ta. Dahil dire dito sa nalukring day. Ha? Naghatod sa adobong manok? Wa man. Ingo mo siya. Wa ko na siya mga saan mo. Maunga ka niya ating adobong manok. Wa man sa siya mga adobong manok. Unsa? Pagkakuna na tiguanga, uy. What? Recorded by X Thunder Gaming.
Wa siya musulti na ko ana, niingon magod siya. Baka kuna gyud na niya oy. Basta nagtuo siya nahangog ko na iyang manok ha. Paraw. O di siya manghatag. Di unta siya mo ingon nga iya kong hatdan. Kay okay na ko di siya manghatag gud. Ha, daw ginatiguwa nga. Ay, di. Ay, sabi ginanagabaan ta na. Ay, samo Da, kayo ko. pero gaba na niya ay tiguwang na ta. Bakakon paghihapon. O, so lagi. So, sige, mga oras ta. Karon lagi na siya. Mo na yang ibaws na ko. Nangayo pa siyang mantika. Unya mo na yang ibaws. Day. Parwida, ay, basing nalimot ng tao to. Kaingon ko to siya nga, wa siya magadubo tao manok. Ang yung giloto ko ron, tinuwang manok. O niya, sugba siya baboy. Ah, kuya, wag but-but anang tiguwang nga. Usay wa siya mag-adobo. Uy, nga nakitaan man to nako iyang anak nga babae nga nagkit-kit sa paa sa manok nga adobo. Day, siya di lang, ay. Tila po itong muhatag siya, di. Ay dili, Okay uy, okay raman na kung di siya mo hatag dong. Dili siya mo ingon nga iya kong hatagan aron dili ko mabaw og paabot. Gahal-hal lagi ng tiguwang nga piragaba. Peh! Pero tigid akong laguta nga niingon siya sa kumbana nga wa kuno siya mag-ingon nga iya kong hatagan og adobong manok. Naglagot ko kay Unya, Usahay magadamgo ako. darang kanahan ay nagkanta-kanta pa. Nga ikaw. Ay, imog yung giwag ta akong respeto nimo. Nagiligo. Mula ka ko bi, muagi ko sa dool. Tanaw na to mutagad baning kanahan. Yan. Ay, nana. Dool na ko sa iyang tungod. Dool na lang gid ko. Dool na lang gid ko. Damgo sa kanu. Mulabay na lang ko. Oy, betul na. Oy, Noy Tino. Nade ka diha, Noy? Asam des tibur. Tapay gilakaw, Noy. Sige, Noy, ha. Kaya napa ko'y paliton, Noy. Agi lang ko. Sige, day. Ang kanahan. Mag-aagig na ang bayhana, oy. Itanaw na ako, pero wag mo tagad. Nagpaila lang gid ang guilty sa siyang gibuhat. Karon lang ka inigpalik, pasuyaon ta ka. Magpalit og ice cream na kolekta. Unsa to? Kolekta ba to? Basta ikanto. Maghapit ko na sa unahan, bi. Uy, Tino. Kining dapita ba? Buhat tiragunig abuhan yan, he? Nga buhat sugangan. Kay anak na lang ko magluto diha. Maayo na lang na ba? Kung panalit mahudan tagasol, di magkahoy na lang ko. Ay, asa dapita ba? Diha good diha ba diha? Agianan man na dia. Oh, kay nga nung marigagyanan. Mabutang ka, dili di ay kaagi. Kaagi man gapon. Buhati na diha. Karon? Oo, karon dayon. Kay murag gamay na lang ra batong gasol. Unya, wa kay kapalit diha. Oo, ara ba? Maong buhati na diha. Unya butagig atup-atop pa. O, sige, magbuhat ko. Dali aha. Ayaw lagi. Prado biya ni mo eh. Kadot kay magkuha ko na minta. Kung ingon man ka mga kahoy. Unsay imo ke? Kaning ice cream, ki. Tagay kog duhaan ni. Kuha lang kay sige. Lamat, ki. Kuha akong bayad, ki, oh. Ay, salamat ho. Mas may pagkaki kay na mayo kang mo bayad. Katong imo igsuon mo pa masuko pa nilngan. Sa igsuon. Huwag mo ko igsuon diri, ki. Uy, taga Mindanao man ko. Ko ang dili di mo igsuon adto ni Lukring? Ha? Kinsa, ki? Kana ba si Lukring? Lukring good. Buyag. Wa, kadiha, tuha ka? Ano man? Hay, di good may igsuon ana in town. Uy, kalahi ragdag ko ang bayhana kay nako. Kanang iyang naong, lubot ra gyud na nako. Maguyan ni mo. Taon na nako igsuon, ki, no? Asawa na siya sa igsuon sa kumbana. Ang iyang bana, o imong bana magsuon. Dili day ka mo ang managsuon. Dili, ki, uy, nga nagud taon. Nga naman di ay, ki. Na, dako, nagutang nga rin. Nya, wala ay ganang mo pagkita. May pagkita man to kausay dire. Akong ipanilangan. Giaway noon ko. Ha? Ihawa ko di ay. Mo din ni Jesus. Mo din ni uso karon. Iya ra ng uso, ki. Wa, nailain ang bayhana. Kana ra gid siya. Pasalamat siya. Kay wako gidugo atong adawa. Kay kung gidugo pa ko, ambot lang. Asa ko may tiguang. Imo unta to gipaila, pero mo tagam gyud. Nasa mo, di ko bayaran atong kanahan. Awayon lang niya sa utang impasos away. Kay ngano, ki, nagtuo pa kang bayran ka pa adto.
Wa na ki, uy. Thank you na to. Uy, thank you katawon. Di ganun ka masugod, anak, eh. Aw, ayaw gyud ki. Paningla ko to si mga himo. Ug kung nahimo, by hook or by crook, paningil gyud. Da, patay jud ko bayhan na ka. Mao gid na imong batasan. Ngil-ara gid ni batasan na tiguanga di ay. Ay, abot lang gyud. Doon lang ko sa amo. Ari ko mo agi para makakita sila sa akong gikaon nga ice cream mo agi ko sa ilang tugkaran. Patay jud ka tiguanga. Ikalag. Sunod balikon ako dito sa tindahan. Kargahan ko tong bayuta aron sulngon ganyan tiguang. Charon. Sinitino man ang naman day. Ano sa kayang buhat ko niya nga? Ngano ko pang naabot man siya nga amo alam man ang napita. Kung naman sila labot ang lugar uy. Aguroy. Agianan man gud na namo nya. Doon na sila itukod. Sa kay tukuro nila diha? Nipa. Oh, Noy Tino. Oy, day. Unsay buhaton nimo Noy? Mabuhat ko gawin ng may kabuhat diri day. May na lang ba mo dagdag ka ng gasol ba. At least nga may magamit ang kalungagan. Unya anak day diha Noy. Agianan man gud na namo diha Noy gawas pa. Amo ano man sa nagdapita diha Noy Tino. Butan sa to imong gisulti? Imuli, ini. Noy. Uy, day. may bawo ka ha? Nga wa jud may labot aning among yuta din ha. Kaysa amo ning gidikanan day. O gawas pa, ha? Wa pa ni namo mabuak. Mao nga kining tanang nakita kini dinhi, amo aning tanan. Busa mahimo kayo kung asa ko gusto maghimong abuhan dinhi. Unsa ka sabot ka? Lain na sa gud nimo manulti Noy. Di ako pay lain unsa. Ikaw may nagpatakag sulti unsa man kadyaw eh. Ako pay lain, ha? Tingalig nakalimot ka. Babae ka lang sa kumbangod. Oy, unsa daw kay dili ka asawa? Oh, ngano kasado mo? Unsa? May ikapakita kang papeles ako nga kasado mong sa kumangod, ha? Wa, no unsa? Wa jud kay labot sa among kabtangan dinhi. Mo nga, ayaw pagilasilas. Noy Tino. Day! Day na! Oh, ano mo dyan diha? Ang hila ka? Ay wa, nagkatawa ko. Nagkatawa ni. Tawanan. Pagtarong man, naunsa ka? Kana imong igsuon. Parehas lagi ng duha. Kana malaki ayon mga salbahis na mga tawana. Oh, ikaw naman. Isa may di makahilak. Nga ako sa gitpangutan ako ron sa iya tukuron diya sa gawas sa tuloyo. Nasukoy noon. Giingnan ko nga wa kuno ko'y katugod sa inyong kaptangan kay babae lang kuno ko nimo dili ko asawa kay wa kuno ta makasal. Oh, unsa? Sakit kaya ako dugandog. Nay, iyang gibuhatan og kabuhan na sluyo. Ang ato naman na dapit. Ato naman gunagod. Kanya gawas pa agianan magunda diha. Maglisod tag agi diha. Uy. Unsa man taon ni Manoy, uy? Kawa ako magluto na sila diha. Kita mo iluoy kaayo. Ang tanang aso. Kung sila lutuon ari nato sa tumbay. Mga sakit ang aso. Tugod na lang sige gluto. Kita ba sige hanggap ana. Mga badlungan ang imong maguwang. Uy, badlungan na siya. Sa sardilan na sila, day. Sisati, doon sa mataw katibor, uy. Magpayatak lang kasi mong katungoy. Masugot man lang kaking anaon ka. Ako, anday ka ng magulang magud. Sabaday, maggulang si mong mata. Dili ka mo reklamo di ay. Kung mauna ka bulay, huwag din mo tibor, uy. May pamagbuwag ta. Aday. Huwag yun ay kay ayo. Bisag hiyatakan na yung katungod. Di lagi hapon ka mo angal. Sukol na uy. Huwag di magaling ka masukol. Magbuwag ka tibor. Muuli ko sa amo. Day. Muna akong problema, abi kay manghudla akong bana, murag giabusaran na pud ang iyahang kaayo ba, murag giyatakan na lang gid iyang katungod. Unsaon ni nako, buwagan ko gid ni akong bana, talawan manggwit, di man musukol. Kausara sing kalda iyang maguwang, wa na gi kasulti. Unsaon kumantaw ni siya, uy? Unsa man og kamo ang kasultihon, Madonna? Bina. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw gulyat. Si Maduna, Ate Pres. Maduna. Ang bahay niya sa maguwang niya taon sa iyang bana ba? Nga medyo may pagkabilitahon sa taon ba? Iyahang gitukuran
iyang gitukurag kusina ang kilit sa ilaha taong maduna Ate Pres kay ilaham ning bayo nya murag giyatakan ng ilang katungod ba gitukuran og kusina dito adto dito magluto pati kasuhat taon Ate Pres mao na ilang problema ron Kisa man sa Maduna. si Maduna mao na itong sinder Unya, ang iyang. iyang bana mao ni Tino Oh. adi si Tino mao ni isuon siyang bana Igsoon sa Ditibor. bana. Karon, kaning bana sa asawa sa Ditibor, mao si tigalgal nga ari dong ato ni padakan na dito dong ato kuan nya Ay. gitukuran ang ilaha taong kilid og kusina nga purting asuha niya kuno. Magsuon day na. Magsuon sila Ate Pres. Oh, si Tibor. Purting asuha niya kuno kung magluto na ang aso adto pa daw. Ato pa doon. Masubukit sila Ate Pres kuya pag madaot sila masakit sila tungod ng aso. Sa may mabuhaton ni Bam, nabok na niya. Bam, unsa man Bam? Kung kamoy pisultion, unsa man? Kay talawan ra bataon kani akong bana di mo kiol. Kausag singag sa iyang maguwang. Mo ok na yun. Unsa akong mataon ni siya paliw tabagi ko niya bi. Unsa man kung kamoy pisultion? Okay. Bam. Ang kanyang kuan ka ng pangutana gulat nga, ang yang igsuon, unsa to? Pabadlong lagi taon siyang bana ang iyang manoy nga dili patukuran din na kay purting asuha taon. Ha? Ipabadlong niya nga ayaw tukuri niya ang murag kusina din na tiyo nga manoy nga ana mo din na magluto di man iyang bana taon. Di man mo kihor iyang bana. Di man siya maguwang mo guna day. Dili tab sukol day maguwang mo guna day. Ana niha. Sagdi lang na day oy, way problema na maguwang ra bitaw na nato. Saan man mo ana be? Mao ni akong problema kay manghod ra akong bana. Muragi abusaran pagyud sa iyang maguwang. Murag yatakan na lang ang iyang katungod. Saon man ni nako, buwagan na lang gyud din ako akong bana. Kay talawan mo gyud kayo, di man mo kihol. Kausar man singagan sa iyang maguwang. Unsaon ko man taon ni palihog tambagi ko mambina. Natay pabasa dire kay kini murag bag ka ng ang silang mo nagsuon ng inunta mapaytas-on ang usama ba? Mapaytas-on. Daog-daog ang yang manghod ginagdaog an nay paminaw ha. Genesis 4 versikulo 8 ngadto 9. Unya si Cain miingon kang Abel. Si Cain maguwang man eh. Cain. Yang manghod si Abel kainan. Mangadto kita sa uma. Sa dito na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang yang igsuon. Bitaw. Unya ang Ginoo ng ngutanak kang Cain. Hain man si Abel nga imong igsuon. Si Cain mitubag. Ambot magbalantay magod ko sa akong igsuon. Ini akong gibasa tungod kay duna gayoy magsuon nga dili magkauyon ug duna gayoy igsuon nga dili sa siya gusto nga naay mupahat gusto niya iya tanan. Mao ni karon. Unya ang ako diha duha nga ako ang kuan nimo ma'am no. Maduna. Duha nga ako nga alam po ka na siya. Kay ultimo sa unang panahon, sa bag-o pang pagbuhat sa kalibutan, naana na yung naana nga mga magsuon, dili magkauyon. Gani si Abel, wala man to mo insister nga mga yung bahin sa yuta, gipatay mga diretso ni Cain. Patay bitaw? Naana sa karaan pang kasabot in the Old Testament, naana daan. Bisa karong ni ana to sa New Testament. Karon, ang imong buhaton na nainday, ampo gid na siya. Dangop jud kita sa pag-ampo. Kapag-usap ni Jesus, ningon, ako ang dalan, ang kinabuhi, ug I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, kamutuuran, ug kinabuhi. Dangop ta. Sa ubos naman, siya po tala gulat. Bulagan, baka na ako. Kaya di mo lang mukihol. Ayaw bulagi. Kaya kung imo ng bulagan, inday, samot na nga, parutan, panita, nagbayo imong bana sa igsuon. Ayaw. Pero imo man ang katungod ay Maduna, narani mo tanan day. Ayaw bulagi. Bogi na. Ayaw bulagi. Bogi na, day. Bulagi. Ano man ka? Ano mo patosin niya? Talawan kayo ba mo? Talawan kayo ba na tao? Ayaw lang bulagi na kaya sa mutang paaw-awtan nagmaayos sa mo nakpupukon sa iya igsuon. Ikaw tingog ka diha. Kapag nang litan mo ng igsuon nga ano mag-apil-apil man ka, nga dili man ka igsuon. Asawa man ko. Usa naman me. Kaya mulingin kapag balik sa Genesis chapter 2 verse 24, gingon dire, ang laki mo biya sa iyang amahan ug inahan buhay po siya usawa ug sila usana. Usana mo karon. Gidawdaw mo ba ng bala sa igsuon? Apil og barog inday luwasa kay og magminyo kamo ninyo kaminyoon karon minyo magtiayo naman mo giingon ra ba dito nga ang tunga mao ang gugma nga ang gugma mao ang Ginoo nga mao ang Ginoo so ipakita kay ingon gulyat mabulagan diri mo ngano man gili buwagi na do kay Anton ano ti kasama
na sa inyo, oy. Ay mo pagsunod sa akong mga pinuhatan. Ay, salamat yung pagdating ito naman, no? Kura ko ang puzzle, tihon.